Ayaw mo na mawaray nga pasahero. Nariga mo na kayo magpasada. Ay, Maria Yusip. Idawin. Baka lang malapis tukong. Ay. Mayat. Aha. Po. May nga biyagawin. Sino? Ini pala ni tayo. Nagtirak pala yung gold na. Tapos ko yung portanan na. Tiyamba. Nagmaya pang tikas nga biyaga na ya. Rojak pas pasalat to yun. Nagkwarta ako ni. Muna yung pananay. Nagkatutok tama ko. Nagtirak ko petak ng tas mo. Siyempre Ganda ah. Tagigid. Hindi ka boy. Yeah boy. Kag sagido baka mabitta ka ta kwintas ko kun i-bracelet ko. Tama ha? Ngina kita. Nyata silver laki niya sa gold. Ni, nagdupay ni. Nagkalala mo kita. Secret. Para walang clue. Ang tikot ta pasahero ah. Siguro, nag-hold up ka. Hold up nga bagbagam. Di ah, dako sa ajay. Pero nagkalala mo kita. Kapag nagkatukortam, nagkatupay tindas mo na eh. Siyempre, nakabakti ko ah. Di waiting. Uwitin, kasta kadakal. Diyan lang mamatay. Baka nag-hold up ka bangkaw. Maday, Andres. Cebuana. Maday, malang. Sanglaan. Maday. Palawan. Awan, bawal na dyan. Ni. Nagregaro na gito, Andres. Amuan. Kawarbaro ata eh. Nag-alaka ATM nga. Maday, akong pa ATM ko. Kasi sa mana, napang naglalala mo kita sa katakot ko na eh. Kabarbaro ni lutong pa ito eh. Ay, paiso pala na eh. Ibagam nung nagalamatan. Nakasarak ti karapagpag ko na Andres. Big time nagkatan. Karapagpag nga. Apay manaw. Bakit kaparagpag? Ayun niya. Diyak mo na yung nabalik sa Andres. Kaparagpaggayam. Apay, nakamamumukha dyan. Kamamukha dyan ang babae. Nakamamumukha niya ka. Ayun Andres, hindi ba bugbaga ah. Dati kuhan Andres, idagnan. Pero nubog pa lang siya. Malaban. Kung natsamba mo rin na bog. Tiba-tiba ka ditan. Nakasama mo na ni Francine, pati siya nakasama mo tan, pati ni Baka eh. Naibos si tambay dito yan tayo. Ngam siya ti pinaka-big time Andres. Nagba na yung lasawak siya. Pinapatsam-tsam ka mga talaga. Pabulat ka mga natiyo eh ka, partam. Panggasolina lang. Okay. Nya, panggasolina lang. Pati pang inom mo. 2,000. Una yan, talaga mo ta. Baka kung piti panggal siya na mau. Uri ka. Nya tigal siya na mau. Nano S26. 1, 2, 3, 4, 5. Panggal sa mo. Anak mo. Una yan, nag-big time ka. Wan, nagpuskol pa yun eh. Kanya ka talaga ito yan. Wan, hindi niya mata. Ang babaway. Wan. Thank you, Lord. Mabawasan mo ati pirak na eh. Mula dyan nakapasada ni. Sumampot di kwarta nga talaga. Wan, eh. Merry Christmas ha. Wan. Ako sa bali. Napay, nawatam. Kasi ka, ano dapat itad mo? Pangrudo. Hoy, ako mo lang yung pangkrudo ka. Ay, gusto kwarta ka. Ano kailangan? Duri 3 mil ma. 3 mile. 1, 2, 3. Kanya ka talaga ito ay? Wan. Ganos ka. Papay, baka kurang peta. Talenti BBM kiman umaw. Ako mo lang garo doon, ay boss. Kikang ka mo rin ah. Manaw, kailangan.
May sabulan ko, 4-5 mag-gastos ko ay. Nagni na mga takalandan. Imported dagi day. 0, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5,000 watan. Kanya kisukli natin ay. Wow, hindi niya mo. Halos ka nga talaga. Salamat ah. Watan. Okay, sa atin yan. Merry Christmas sa nga lang. Ay, Baka sige. mo kanya ka di masawa ma ha. Wow, automatic ah. Sige, nakaon. Numamis ang kaldawa, ginom tama na yun. Paman, di ka ganyan. Sige mo nakaon. Basta ah, ni. Nagpuskol pa lang na eh. Diyan may bibos na ito yun. Sana Yan niya. Sila nga ba nagko? Talaga mo ta. Nakacham-chamba na nagtambay dito yan. Check! Ayos. Talalay, Merry Christmas, Happy New Year. Thank you. Bali na gawin din. Ang gadupay na eh. Parang sa palag pala Miss GSM. Nabay ka ninapanjayin kahit. Hoy, tama bawasan pa lagi ti pira ni. Nagpado. Nice. Ni, nagdagsam pa ti gold ko. Maya. Pero to'y matay lakay ni mama ko. Nakakuha na nga to'y. Hindi mo rumuwaran. To'y nakakuha na to'y. Nagadupaktak yan na to'y pa'y. Naglawaan di balay. Aray! Ah! Pigas di mo ti pinag-aaray na. Badin sa ah. Dan samot al-alyan to yun. Mano man lang na. Ala, apoy kasi mo pinagpagnana. Kunakon ko, aday duldulin nato yung tao. Dapat mamuan ni mama to. Luklukon na lang ni mama. Hi mga papa! Hello! Yahoo!